Hey guys, what's up? This is me, Tonyo Kura Vlogs. Welcome back to our vlog guys. So karon guys, nato ko sa uyab guys. Surprise na ko siya guys kay mansari naman karon. So nakakidalapan lang kay pobre man. So at least na guys. Bring it back. So karon surprise ako siya guys na kami niya di umadto. So karon madto karon gapon kay niadto ko nya wala na record ang kamera. Pakyas kayo. Nagdadala pa og donut. Advance na to ba mansari pa class kaso lang wala na record. Sa karon i-show na ko ma-record yun ni. Let's see the reaction guys. Aman. Mga actress na yun. Tapos ko ba tayo mga magkakabot-ibig ba? Ano guys yung tulog guys? Ano ba kaligo good? Gabo mo ko naligo mo. Karon day. Kaligo karon. Katulog balik ka. Hindi ka kasi ka mga tulog ka. Nakubin, matulog ka buka mo ka. Subo ko yung sakit na pag-isabak kay surprise na to. Kaduhanan niya. Sige. Day, pagkatag pa. Meanwhile, Hey guys, so karon na ako diri la Mimi. O karon ready na mi. Ready na mi. Bi init po kuning pan pido. Mo na akong kanbe, regalo si mo ah. Mansari na to pan. Cheese disal be. Cheese disal. Dali ba kay nako yung mga pangutana be. Siba ka pagwapa dia, oy, gwapa naman ka. Si pagwapa na gina siya gani. Ay, Putang ina mo ginagawa mo. dili ko gusto ato pa kasalanan na si pagwapa dia. Why tubig? Magpahit pa rin tubig. Gawas pa ta. So pahit sa may tubig guys. Ako po ang Mimi oy. Wala naman luspad. Hindi ko sa panghangin eh. Hindi kayo mo tabi kung paglibigay mo. Dali day. Di mo ka kumurumugurot yung kamera eh. Pahit sa tubig ah. Panlukdoon ako ng tubig ni. Dili abit. Teka kabayugan. Dira sa sasa ba kasi. Tara rin. Na rin. Paano sila justa? Tadip. Tawagan sila pang gabutso. Iyo kayo. Yung muna ang iyan ang nang mo. Isa nuno. Gayon sana. Ay sa nuno ipakuan. Kung sa kuha makafocus. Focus na kay ikaw mo gadto din pag ikaw bisita karon. Ikaw ang guest na ko mga pangutanan niyo na di mo matubag. Uli na ako tubag. Ngano na in love ka sa kuha. Ngano na in love ka sa kuha. Unsa may nasa ko na wala sa ubang lalaki. Mao na pangutanan ko mi di mo matubag. Machok jug ka. Machok. Oh, dali. Dali na, dali. Dalahan ng ice. Dali. Nagkasa siya pinihal kayo sa... Alangan ikaw kung parsahod lang kay no nyara sa sa balay og tubig. Ilay tura dai to dai. Ikaw na po diri ah. Hindi puli lang. Ngay lim ka oning mo. Isa ka pakan ba? May pwede lang matudri para makaon ka. Gusto na akong ulo. Ito to ko ninyo. Biya to sopon di. Wala ko nito lang. Kamang kanot ko. Di rin yung kawan nagkisa na ako. Siyempre magusog naman kung maayo basta na ako. Malayo ka man, ikaw ay pupuntahan. Ikaw magkamera duwa dere. Dagihan mi oy. Ano may kabuok? Panes la 5 nya. Yang ate ang pinakamaguangan do na sundan. Pila da dobi mag 17 nakakaron June 12. O tapos ang sunod pila da mo rin. May feelings ah.
Kilala kong kaliskis Sis mo, na edad, boy. mag-11 na siya. 11 na ka? 11 mo kaya pa? Mag-11 pa karong July. Ay, kung papa! Ang suko, wala bang magpapa? Mubuot Hindi, sa edad ba? mag-11 na siya. 11 lang ko. Nag-spray lang. Ay, parang Vertical ah. Wala pa man yung birthday, magsunod na una man ako ano ka. Ay, sugal. So kan sila sunod kini may binakamanghural sunod kini. Sunod kini. Siyempre, ang ate ako, ang ate yun. Malayo ka man. Magaling kang kupal ka. Kumilak no? Siyempre, pag yun. Sounds ba? Yung sabihin ng sounds ba? Wala kang pakinabang. Tara, ang ta. Kung sa ginay-highlight, sabayan ako. Silang kasukas ko, bago ito kadriya. Ng mga bata, sabay-sabay. Binataliksik doon, Dave, oh. Tara siya. Ayaw ka mag-isip ka. Marami may nahihibi? Ah, dili mo nagagaya to. Anong isaratan man? Sarado kung mag-store ko diba matulog, mamukaw niya. Kahit tao dire? Wala na. Ay, net duty yung ano. Kasi mga bre. Doon sa kung mag-itinalakan man niya. Na wala man may susi, so mamukaw may diraya naman. Kaysa una, hilig kayo ng mga tag-alas. Ay, bito alas. So diyan, nabuhat naman sa nilingkit. Ako, good now. Sagbutan na, sa una. Gawanan lang pa pa. Kung wala mong sagbot, basta mukha na kuhan. Kanang igagian ba? Gari, wala gari. Sabihin. Sipat. Sipat sila. Sipat sila. Anam din ng mga bata agad. Sige lang, magkabata ta. Di na to masipat. Hey guys, so what's up guys? Karon guys kay Dali lang. Hey guys, so karon guys na nag-post ko sa Facebook, sa YouTube. Ask me yung question, tapos kawaban ako si Mimi akong uyab. So karon amo to bagon kay wala na may ma-content no, nya gusto ko siya sabayon sa akong pag-vlog. Siyempre, sayang amo mga happy moment siya, dili makuan ba, dili ma-video, sayang siya. So karon amo sang ikuan, amo nang ano mo sabi? Amo nang isagad ba? Amo nang lubos-luboson. Nakinitanan na amo tubagon. So nadala ko ba? Siyempre, di namin yung notebook yun. So wala na may cellphone, di naman makita mga comments. So gisulatan na ako gabi na dili mga pangutana da guys. Ask me anything question for the vlog with Uyab. So siyempre mo na ang Uyab. Tarong itong banda set up kay bro. So karon guys, dahil nasa country, mga pangutana mo tabagon. So nasa mo, kisa mo tubag ako siya. Basta kung kisa pangutana, ako ang pangutana. Bagan ako, iyang pangutana. Bagan ko niya. First comment guys kay si Karen Jane Gutwal, shoutout si mo ha. So siya naging siya nabasa na namo ni, gibasa na namo ni tapos karon na namo tubagon. So Karen Jane Gutwal, shoutout. Nasi pangutana diri who said I love you first? Shoutout. Ako day nag-backread me. Gibasa na ko tanan kung kisa na ko I love you. Ako tapos dugay kay sa ka I love you to. Wala may balas. Kaging kayo kay wala pa siya na personal kay wala pa ni kagat sa kung jamming. Mabalik agad. Shout out kay Karen Jane Gutwal. So sunod guys si Lini Blight Damalan. Shout out sa mga pinaka the best na supporter guys, supporter. Aya pa utana. Asa mo first nag-meet? Di totoo yan. Kinsay una na poll. Bola lang So yan. dili may katumbag kung kinsa pure siya ikaw Ay ako katubag ko asa mi first nag-meet mi sa 11 sa Lemon Drop sa overpass sa 11. Nya amot kinsa una na poll ikaw kinsa una na poll to Ikaw ano ka una na poll? Saman. Sama tong sa. Sige mo tingo walo pa ba?
Asa ka first na pool sa tuwa. Siguro tong, ano, sa kawang parte, halimut ko. Siguro ako, or ikaw. Pakita na to, asa ka nagula to. Kurma. Puro mawala lang sa... Ako kay na-pool ko kasi naratos balay. Magaling kang kupal ka. Sige, ito to guys. Siya ako na na-pool ako. Shoutout kay Lini Blight Damalan. Sunod kay idol kay nako ni CJ Espinosa. Ana siya dire siguro para ni sa kuha og siyaha. Ana siya i-vlog nimo tanan ginabuhat nimo kada adlaw. Kauban imong uyab. So mao na pud akong gusto na kung asa ko ug asa akong uyab i-vlog nako kung madto ko dire i-vlog nako or kung nako sa balay madto ko dire i-vlog nako para gusto po ni Mimi na mag-vlog po daw siya kay mag-vloggers na daw mi kay bored daw kay siya isa doon sa balay mo na nag-adto ko diriya kay siya ra isa sunod kay si Margaret Amigo Leonilo Lianilo Ito na, lito ko na eh. shout out sige asa mo nagkailaya Sa FB. sa FB sa Facebook mo nagkaila yad ko niya Oh, ito oh gani. tapos i-accept na ako, tapos nag-anak ko PY, thank you, tapos dito na, tuloy-tuloy na tara-dara ko na siya ang conversation kini kana, so, sweet ka no? So, sunod kay Dana Sabila shoutout si mga Dana kini, kuya kayo po katahanan eh what if maka-anak kag transgender okay lang ba si mo and why? So, ambot unsa ang tubag. Siguro depende sa sitwasyon. Kay naman goy transgender na pariwara na po'y transgender na gigamit sa tama. Ana lang. Siyempre dawat kay wala ka kabalo sa panahon kung unsa ang natag sa Ginoo. Sa man me ay Dai. Sunod kay si pagbasa ni Isabela. Isabela Sandara Alegria. So kini. Kung saan mo pagkabalo na nanay lain uyab. Nanay lain imong uyab. Ikaw sa may pagkabalo mo? Juan. Kini cold siya niya dili na anong murag oregano mo chat. Kanang always dili ko niya. One food kanang lain na yung tinagdanan na. Para sa kaway kuan kanang plastic na siya sa kaway hinay na yung kuto para sa kaway niya. Gamay chat sa lain laki kiligon. Siyempre ako masakitan man jud ko lalaki man ta, di ba boys? Di lahat ng gwapo masasaktan. So basta pero di wala jud plano na mangisan mo uyab kay the Lord is watching me. Watching ang Mga bobo! kini tumoto sa Facebook guys na comment kay shoutout sa tanan maraming salamat kasi nag-content na kami ay nanami content kay salamat sa tanan first vlog na muna first na siya first vlog with Uyab and mansari na mo karon May 17 so nag-uyab may pista sa mua guys. So kini sunod po tana, nag-post ko sa community YouTube as may nating question, send lang sa Facebook. So na nag-comment ito si Clark J Pulintan. Shoutout si mga Lods, salamat kayo sa pag-comment. So kailangan bi Tagalog atong kanang drive Tagalog. So shoutout po pala sa iyo Pulintan. Kailangan mag-Tagalog kami para maintindihan mo. So dito ang pangutanan niya. Gago! Ang tanong niya dito, kailan kayo unang nagkita? Shoutout natin to God bless. Ingat palagi. So nagkita kami April 17, first meet and first Japon mi nag-uyab. What? Salamat sa pagkana. God bless po Lods. Ingat palagi. Sunod kay Mark Valencia. Tagalog po. Ay. Next po na comment si Mark Valencia. Ang comment niya dito, no comment ako idol. Kasi alam ko naman na mabait kang tao. So maraming salamat. May tiwala pa lang mga tao sa akin. GC Nibriha. Ito ang comment niya, basahin mo. Babe, mahal.
Kung ako sa'yo, miss, kilalanin mo muna si lalaki. Baka matulad ka sa kilala ko, binuntis lang. Pagkatapos, iniwan. Buti na lang, di sila nagkatuloy kasi wala siyang kwentang tao. Feel ko, hindi ka naman siguro ganyan na. kita hanggang sa Ang hirap mag-Tagalog pag galing na sa Bisaya. So, walang problema kasi legal naman kami kung ano mangyari. Legal both side. Legal both side. Legal sa aking side, legal din ang kanyang side. So, side by side. Tapos kami ang sa gitna. So, kami dalawa ay magkatugma. Napulong na yata ako. So, maraming salamat sa lahat ng nagtanong, sa lahat ng sumuporta at sa lahat ng bilang baguhang Baguhang, vloggeries. So, kailangan natin mag-ingat sa mga bagay-bagay kasi hindi natin alam na may nasasaktang tao pa rin. So, maraming salamat sa lahat na nanonood, sa lahat na nag-subscribe. Sa mga bago na subscribe dyan, comment down below para ma-shoutout ko kayo. And don't forget to subscribe, like, comment, and share. I love you. So, maraming salamat guys. Peace!